Ate Hubad, maayong buntag na ako diri na magpakwento ko sa akong damgo, unsay meaning ani akong damgo. Ah, magpahubad ka sa imong damgo. Oo. Unsa may damgo nimo? Nga ni adto man kuno tag interior. Ah, nya mao ra na imong damgo. Nakita ko nimo. Ag kanang minteryo naa nay mga sakit-sakit. Unya kuan, mag-amping lang pud ta, mag-ampo aron ipaiway ta sa mga kasakitan o mga disgrasya kay basta minteryo ana gyud nay mga sakit-sakit. Unya mao ra to imong nakita. Mao ra. Oh. Ag katong imong amiga nga gidamgo, naghandom to nimo. Mao nay hubad ha sa imong damgo, basta minteryo, mga sakit-sakit. Og nagdamgog amiga, naghandom. Mao nay meaning sa imong damgo ug daghang salamat diha sa Univel.